Gisubay na karon sa Women and Children Protection Desk sa Lapu-Lapu City Police ug sa City Social Welfare and Development Office ang hinungdan sa nitabong rampol tali sa pipila ka mga tinunan sa grade 10 o grade 8 sa Maribago High School niadtong Huwebes sa gabi. Ani ang detalye. Sa video nga kuha ni JP, makita kining pipila ka mga estudyante nga nagsukmagay daplin sa karsada sa Datag Maribago pasado alas 7 sa gabi niadtong milabay Huwebes, July 30. Samtang sa laing video nga kuha usab sa laing netizen, makita kining usa ka estudyanteng lalaki nga nahigda na sa karsada ug gitabangan paunta pagpabangon sa ubang mga estudyante apan gitiwasan gihapon kini pagdapat sa laing estudyante busa naningkamot usab kini makabaws. Matod sa guidance advocate sa Maribago High School, Loida Aragon, padung nang mamauli ang mga estudyante sa second shift ni adtong higayuna. Mao to nga naaman ko'y kuyog nga tulo ka students pod nga ni kuyo kay silingan ra nako akong ginanday adto sa ang police on duty nga nasa school. Good thing naa sila ni duty sad sila dire. Mao to gidagan sa mga bata niya naaman sa itano didto. Ako sang gi-inform niya nanawag sad ko sa chief tanod na mao tong nadali sila ngadto og kuan rescue. Usa sa nahiagom og dagha mga pangos ug bunog sa lawas ang usa ka grade 8 student nga nakuha og video nga nahigda na sa karsada. Matod sa inahan niini, na x-ray na ang lawas sa iyang anak apan mas nabalaka siya sa seguridad niini sa pagtungha. Okay ra ang resulta sa iyang x-ray. Pero nawori lang gyapon ko kay ang iyang pag-eskwela naamong lagi kay di mahadlok pud ko nga mo eskwela siya nga kuyaw pud yang kaugalingon. Sa investigasyon sa Women and Children Protection Desk sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police, nasuta nga ang insidente naglambigit sa 5 ka mga grade 10 students ug 2 ka mga grade 8 students uban ang usa nila kahigala nga grade 10 student. Ang 2 ka grupo gikatahong nagkabangi na sa nakalabayng mga semana ug napatawag na sa principal's office uban ang ila mga ginikanan. Gikatahong nagkauli na ang 2 ka grupo. Butang nga gidasunan usab sa inahan sa usa sa mga grade 8 students. Unya, murag ka ng bawas na laman po nila po siguro. Nya amo pang gituki ma'am kung kinsa jud ang naguna nila kung ang pika si katong 5 ba ka buok bata o kadtong 3 ka buok nga daghan og injury. Unya katong panahon na kay niari pud ko, nya akong anak ako siyang giingnan nga pangaysurian ng bata sa grade 10. Kay para okay ra gyud ang pag-eskwela. Nangayo ko na siyang pasaylo ato pero wala gidawat kay giblakan siya sa iyang kauban nga ayaw pagsugot nga mangayo siya sorry. Matod sa guidance advocate, wa sila magkuwang sa pagpahimangno sa ila mga estudyante. Mas makasagmuyo kay sa school gibuhat na ginamo ang mga preventive measures gi-inform before nagsugod ang klase together with the parents. Amo lagi silang gi-inform about unsay buhaton para malikayan gyud ang mga inana nga mga pangitabo. Ug samtang nagpadayon pa ang investigasyon, gipaubos lang una sa modular learning ang 8 ka mga estudyanteng nalambigit sa rambol. Pagkahuman na mo sa among mga sa interview sa Masigal Pikas grupo, amo na siya lang giturn over sa barangay kay para ang barangay na mao ang mo intake sa mga bata og i-refer dito na pod sa CSWDO. Sa bikas bahin, gipahibaw sa WCPD sa Police Station 2 nga nailhan na ang 5 ka mga estudyante nga nakuhaan og video nga nangulata sa usa ka grade 8 student sa Mactan National High School ni adtong milabayng semana. Ang 5 pulos usab mga grade 8 student. Aduna pay usa nga wa pa mailhi kay di maklaro sa video. Sa pagkakaroon kay ang update is na sila sa CSWDO ganihan nagkikita sa social worker. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.